good afternoon, good evening, good morning. Kung asa man mo aning kalibutan na. O karon pa ko nahuman sa akong pilmirong trabaho. O uli na ko, mohapit pa kong kuan. Palit kong buwak kay Valentine's Day man karon. Para ma-surprise si Mrs. Wa mo to siya kahibaw nga magpalit kong buwak. Kay napakoy trabaho ko rong alas 5. Alas 3 na karon sa hapon. Mahapit ko palit og buwak. No. Bugnaw. Aran bugnawa karon. Giga nag snowstorm gahapon. Karon na pong Sunday, Monday ug Tuesday mag-snow na pod. Aran ka. Wala na siya lami. So maginahinay na tagkuan ato ta sa asam ta pala itong buwak na ni be. Sa kuan siguro. Atlantic Superstore kay muna ay buwak ito dool-dool tapos bahay ba. Sige. Sa tubangan wa pa na ako nakuha oh. Buwak kay Valentine's Day. May na lang guli ato ni Mrs. Maway ang kapoy.
lugar na puno na sa ice, oh. Samot pa dyan ni karong kuan, Domingo, Lunes, Martes. Abot na. Diyan na tayo sa kuan, Superstore. Pili tag buwak. Uy, kahangin ba? Buhay lami. Tagbuwak.
12. Mahal ani oy. Dot ni oh. Tulips. Ini siguro. Okay. 32. Kini na lamang. Kini ang paliton. Kini ang gipili da. 32. Di basta-basta presyo. Basta dira kay asawa man. Itong palitan ng atong kinakusgang asawa o Valentine's flower. O sa tanang mga kuan diha, mga bana, mga uyab. Palitin ninyo inyong partner kay aron malipay. Sige magbayad ta. Huwag po tagbakante. Kung man akong bayad, uli na ta kay duty para ba ko? Kung tag malipay si Mrs. ani? Uy! Ano ba? Oh, sige kay musod na ko. Tara, manguli na ta. Naman ta again eh. Daghan man tao. Diri ta agi tikas.
Yan na, abot ang usbay. Asam na ito na ibutang kanang di isa kabantay o be ay sa kwarto dahil no diri sa ay ito sa CR kinusod mo na dito ni abot dire dinhi ba dinhi na dinhi ibutang pas dire dile sa kwarto na lang lain bugado sa CR. Dinhira. Diha no. Ano ba? Ano ko kapalit og card? Kay kuan. Indot na usara ka buwak ba? Usara hinanara. Para simple ba? Simple pero rock. Sige kay magkuan pa ko, mag-ilis ko daan. Diya mo snack kay gutom. Diya mo relax ka dali diya. Duty na po dala 5 kuto balas 11. Salamat sa paghapit. Amping tanan. God bless. Happy Valentine's Day.